Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibok nga kalibutan, pinagi sa Facebook. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas, pinagi usab sa kagamitan sa GSAT. O live usab kita sa mga local TV stations, local FMs o internet radio, no? Atong gina-welcome ang tanan ining atong programa. Busa kung aduna mo'y mga pangutamang pinangga, pwede mo manawag no sa mga cell number nga naa dinhi sa inyong screen. Kung naamoy Globe 0917-152-6046. Kung usab Smart 0929-344-1777, no? O atong pagtagad mas maayo unta nga daghang manungutan na pinaagi sa live aron usab kung naapa mo'y gusto i-follow up, maka-follow up mo, no? Okay, niya dinhi magsadi pa ako dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong mga administrators, no? Sa tanang administrators sa mission and conferences nga kutob sa maabot ni atong programa maayong hapon katuntanan. So hangyon ko kamos pagduko sa inyong ulo, mag-ampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban. Dagan salamat sa imong gugma. Dagan salamat usab sa imong panalangin. Among gikalipay ang pakigtabo kanimo nining kahaponon. Imbitahan namo ang imong balang espiritu maggiya ug mga panalangin sa matag usa. Amon ning gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, niya dinhi si AWR Hingoog. Niya sab si Giancarlo Zia Paghasian. Na si Peter Quaterno Tusio, nausab din si Rio O. Jane, nausab din si Ritoya Nano Jr., o niyausab din si Rinaldo Omeres Jr., niyausab din si Marilo Tibas Dantis. Okay? So, niya din si Ritoya Nano Jr., mato pa niya, mayong hapon, Pastor, ask ko sa Hebrewanon City 12, unsay na wala nga law o balaod ani pastor, please explain, no? Niyasab din si John D. Okay, niyasab si Ernie Catayas, niyasab din si Alpiniano Bautista Ayad. Mato pa niya mayong hapon, Pastor Chris, more power sa imong program. Niyasab din si Jubars. Si Annabel Tumampos Lagata, mayong hapon, Pastor. God bless sa imong ministry regards sa mga lagata diha, Pastor, from Dubai. Mga parinti tingalinis mga lagata sa Kibawi. O usab ni Pastor Riniel, no? O niya usab ang mga pinangga nato ng Eileen Obshuma o ba, no? Unahon ta ni pagtubag ning pangutana nga naa diri nga gibutang nga matupan niya may gikan kang Ritoya Nano Jr., mayong hapon, Pastor, asko sa Hebrewanong Kapitulo City, versikulo 12. Unsay nawala nga law ani Pastor? Please explain. So, atong pagtagad kining nasa Facebook nga pangutana. Abrihan nato sa Hebrewanong Kapitulo City sa iyang versikulo 12, no? Okay. Abrihin yung Biblia usab aron masunod ninyo. City 12 nagingon, kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdoti, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan, no? So, nagisgot og saserdote, nagisgot og kasuguan. So kung imong lantawon kini, may kalabutan kini nga kasuguan sa gisgutan usab sa saserdote. Ug asa man ang saserdote na nerbisyo. Ang saserdote nagserbisyo didto sa sanctuaryo nga gitawag og tabernakulo, nga gitawag usab og templo. Unya nahibalo kita nga ang serbisyo sa pari diha mao ang pagreserbar sa mga makasasala nga magdala sa ilang karnero aron ang karnero ihalad. So adunay mga kasuguan sulod sa sanctuaryo. Ug unsa na nga kasuguan sulod sa sanctuaryo? Katong kasuguan sa mga paghalad. No? Now, dinhi sa gitawag natong bersikulo 16, sa mao gyapon nga kapitulo, no? Nagingon dinhi sa 16. Okay, akong basahon.
nga nahimong saserdote dili sumala sa kasuguan, mahitungod sa lawas nun kagikan kung dili pinaagi sa gahom sa kinabuhi nga walay pagkalaglag. Okay, nahimo silang saserdote, pinaagi usab kang Jesus Christ. Pero nag-ingon dirhi nga nahimo silang saserdote dili sumala sa kasuguan mahitungod sa lawas nun. So adunay kasuguan nga gitawag natog lawas nun. So unsa man ni nga paagi kining mga gipanghalad, no? Mga karnero nga gihalad ganiin aduna siya katumanan nga ini kamatay ni Kristo mao na to ang katapusan nga karnero. So ang kasuguan nga gisgutan dinhi nga kung aduna may pag-ilis sa pagkasisudoti, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Kaya nga naman, kung mawala ang pagkasisudoti, unsa na may pulos sa mga paghalad-halad, nga wala may mo reserbar, mo accommodate sa mga paghalad-halad nga pinaagis mga karnero, baka, o uban pa. Kaya wala na may pare. So kung adunay pag-ilis sa pagkapare, adunay pag-ilis sa kasuguan. Nga karon, kay wala naman ang pagkapari nga gitawag natong ironic priesthood. Okay? So wala na tong mga pagaladhalad kay kinsa na may muakomodar ato. Okay? Naay pag-ilis sa pagkapari, pero ang pagkapari nga pagkailis dili gikan sa ironic priesthood. Kundi ang gitawag natong Melchizedek priesthood. Ngadiin kung imong tan-awon igsuon nga ang katapusan nga pare or saserdote igsuon mauman si Jesus Christ. Pero si Jesus Christ wala nagserbisyo sa yutan-on nga sanctuaryo. Kay didto ra to kutob sa krus sa dihang nagilis ang tabel, no? Mateo 51. So imo makita nga diin si Kristo usa ka pare dili sa yutan-on nga dapit kundi usa ka pare sa langit nun nga dapit nga wala nay mga paghalad-halad tungod kay siya naman sad ang katapusang halad. Siya ang pare, siya ang katapusang halad og siya nagministeryo sa langit nun nga sanctuaryo nga dili binuhat og kamot kundi binuhat sa Dios. Okay? Hebrewanong kapitulo 8 bersikulo 1 atong tanawon. Karon ang lintunganay sa maong gisulti mao kini. Aduna kita niining maong labaw nga saserdote, si Christ. Okay? Nga nagalingkod sa tuo nga trono sa halandon didto sa langit. So siya usa ka saserdote, siya usa ka pare, pero ang iyang pagkapare dili pagkapare nini nga kalibutana. Nga diin adunay sanctuaryo kay naundang na to sa kamatayon si Kristo. Pero ang iyang pagkapari, usa ka pagkapari didto sa langit nun nga templo. Ngano di ay na di langit nun nga templo. Remember kadtong templo dinhi sa yuta, kopya to sa templo nga naa sa langit. So kinsay original ang templo to sa langit kay ang dinhi sa yuta gikopya raman sa templo sa langit. Now kung imong tan-awon ang bersikulo 5 nagingon, ginaalagaran nila ang hulad sa landong sa langit nung dapit nga balaan. Kay sa dapit na si Moses nagpatindog sa tabernakulo, gitugon siya sa Dios nga nag-ingon tan-awa baya nga ang tanan pagahimuon mo nga mahisubay sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Okay? Makita, no? So, naanay sumbanan. O kanang sumbanan, igsoon, mao nang heavenly sanctuary. Nga si Kristo, mao ang hataas nga pare. Dili siya pare sa mga pagaladhalad sa karnero, kay naundang nakato. Mao ni ang buti pasabot sa Hebrewanon, gitawag na tog city dusi. Kung adunay pag-ilis sa pagkapare, adunay pag-ilis sa kasuguan. Now, kasuguan kini sa mga paghalad. Sumala sa akong gibasa dinis bersikulo 16, no? O atong sumpayan. Okay? City 18. Unsa ni siya nga kasuguan? Kay ang usa ka bahin ang nahunang kasuguan gihikling tungod sa kahuyang ug walay kapuslanan niini. 19. Kay walay nahimong hingpit. So kini nga kasuguan walay nahimong hingpit
kay landong mani sa tinuod nga kahingpitan nga mao ang lawas ni Kristo. So sa mintras wala pa nahalad ang lawas ni Kristo sa panahon sa daang tugon, adunay hulip ani nga mga karnero. So mao ni yang pasabot nga adunay pag-ilis sa pagkapari, adunay pag-ilis sa kasuguan, kay ang kasuguan sa mga paghalad dili makahingpit sa tao. Usbon ko sa pagbasa, kay walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan. Okay? Og ang laing bahin gipakasulod sa usa ka labi pang maayong paglaom pinaagi niini kita sa Dios. Now, dili kini mao ang napulo kasugo. Kay kung imong tan-aw ng Salmo 19 bersikulo 7, nagingon ang sugo ni Jehova hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Unsa? Ang sugo ni Jehova hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Di ka magpatay, kaniadto gapatay ka, nabag-o na ka. Di ka mangawat, kaniadto nangawat ka, nabag-o na ka. Pero kini mga paghalad-halad igsuon, di ni mo ang giingon nga gitawag mo gihingpit. No? Kay ang hingpit katong Kristo nga katapusan nga karnero. Okay. Hebrewano 9:9 nagingon. Okay? 9:9 nagingon. Nga ingon nga sambingay, mao ang kapanahunan karon, sumala nining maong pahamutang, okay? Gihalad ang mga gasa o mga halad nga dili arang makahingpit. So sa ato pa, kadtong kasuguan sa mga paghalad, dili to arang makahingpit. Ang makahingpit, kadtong katapusan nga gihalad nga mao si Kristo. So pag-ingon sa Hebrewano 7:12 nga kung adunay pag-ilis sa pagkapari or sacerdote, adunay pag-ilis sa kasuguan. So sa diyang wala na ang gitawag natong sacerdotal o priestly dining yutaa, wala na itong mga paghalad-halad sa mga karnero. Okay? Bunya kung aduna mo'y paluap tawag lang igsoon. Okay? Na din si John Tadyo. Oy, John, maing hapon diya sa Australia, no? O salamat usab nga anak ni gitawag na tog Tadyo katong nasa Australia. I don't know kung asa ni karon si John kay nagsakay man sa gihapon og mura og international flight ba to ako nakita sa iya ha. Bueno maing hapon na dinhi si Dan Jasper Tan. Okay? Nasab dinhi si Christina Esther Chiong, God bless. Nasab dinhi si Ate Cherry, happy to hear again pangutana pastor. God bless sa tanan na minaw. Niyasab din si Justin Cordoba, pastor, ask lang ko og kay Kain Bajud nga nagsugod ang Ponzi scheme og pyramiding scheme. Dito ba kuno na nagsugod ang Ponzi scheme og pyramiding scheme kang Kain. Okay? So, wata kabalo kanong nakasulti siya niya na nga dito kang Kain nagsugod. Pero actually, kanaamgod nga mga pamaagi nga gitawag nato og adunay kasayon sa pagkuha sa kwarta o niya matod pa sa mga uban nga nagbutang anang Ponzi scheme siya sugal man kani di sugalan tani. So meaning to say mismo sila nahibalo nga dili na siya permanente nga maundang gyud na. Okay? Mao bitaw na nahitabo dito sa Albania nga adunay civil war na hitabo kay ang Ponzi scheme gilibot-libot ra ang kwarta sa dihang niabot na ang pinakapik nga wala na ilibot pa, ay naundang din diretso. Mo na nga bright yung guy ni si Presidente Duterte na si di pa moabot ang panahon nga daghan mabiktima o daghang mailad, iyan ang gipaundang tanan. Okay? Kay di man ka-explain ang tanan nga mga nagkuan og Ponzi scheme nga makasustain ba sila? Dili maka-explain. Ang kapila nagpangutana ang SEC ana wa gid sila i-explain, no? So bueno, makaingon gyud ta igsoon nga kanang mga puntuhang nga mga butang nga diin muragda kanang gitawag natong sugal nga style ba nga nagbutang kang kwarta kay nagundom ka nga madako-dako na siya pero galantaw ka sa unahan nga maundang ra gyapon na dili siya maayo tungod kay ang mga tao nga nakadawat nalipay sila pero ang imong gidawat ug imong gipakaon sa pamilya kwarta to sa mga tao nga naa sa ubos nga dili makadawat sa umaabot. Murag lain kay paminaw nga nagpakaon ka sa imong pamilya sa kwarta sa mga taong na biktima. Diba? Lain kay paminahon. Ganahan ka, murag Robin Hood ba?
nga si Robin Hood nangawat dito sa mga dato, nangawat nitong mga arang-arangan ug ang iyang kinawat gihatag niya sa kabus. So therefore, ang mga tao nga kabus nangaon sa kwarta sa kinawat ni Robin Hood. Kaya ganahan ka mo kaon anang mga kwarta nga kinawat unya imong ipakaon sa pamilya. Ganahan ka nga nakadawat kag daghang kwarta unya kwarta to sa mga tao nga wala makadawat sa nasubos. Kaya nga na mo ginampon si scheme. Mo bitaw nga kinahang Ginoo di gid malipay ana nga nakabatong kag kwarta pero naay nalupigan. Okay? Dili gina siya maayo. Bueno, daghang salamat na ng imong punto igsoon. Niya sabi ni si Jun Ray Berano, mayong hapon pastor, salamat sa imong program. Ug niya sabi ni si Nilia Smith, niya sabi ni si Ray O. Jane, Dada Chan, Rinaldo Omeres Jr., Marilo Tibas Dantis, Jimsel Oclaret Lamion, Clyde Bautista Guillermo, Ames School Lane, Arnel Armisin Batulan, Jun Ray Verano, o Maribel Mandalinaw, Dian Palos Jami, Charlie Gopio Obandon, Prince Pares, Jima Archie Arabilia, o Nis Ondi o Archer Larua. O may hapon usab no sa tanan nga nagsunod ni atong programa sama usab din sa Sikihor no nilang brother Jocres o uban nato nga mga higala diya. Niya din si Navi Yerniak o rin Sumil, no? Lismonero man din eh. Gibali lang. God bless kaayo sa program nimo pastor. Proud to be Seventh-day Adventist. Christina Easter Chiong, no? Okay, so nasa din si Sitsit Dayaday. Niya sab si Jason Kisido, naghulat yun mi kada hapon pastor. God bless, okay? Kay nasad si Gray J maayong hapon pastor unsay pasabot sa Salmo 150 maumani gigamit sa uban unsa man imong ba sa mahitungod sa instrument o unsa man kay kung ato ni siyang basahon tanan Salmo 150 unya i-explain nato tagsa-tagsa imposible na igsoon mahurot ang atong oras mas maayo unta nga naa kay sentro sa imong pangutana aron matagaan nato og pagtagad. Now King Salmo 150 nga versikulo 1, daiga ninyo si Jehova, daiga ang Dios nga naa sa iyang balaang pulianan, kay boy na nibalik ang color, go ahead palihog. Atong dawaton atong color. Go ahead. Hello? Go, palihog. Parenigson, ayaw paminaw sa imong monitor. Sa cellphone paminaw, kay late na imong monitor. Palihog. Hello? Go ahead. Live na ka. Hello, Pastor. May pangutana ko kay while ganina Pastor, nanood ko sa TV. Din nabalik na ko ang channel sa Channel 9 din. Ang mga Iglesia ni Cristo nag-talk sila about sa kanang sa dapat na daw maluwas din. May sila gibasa nga verse sa buhat ba to siya mabasa Pastor na ang tanan daw Iglesia ni Cristo. Oh, naputol? Nawala siya? Okay. Ang iyang naputol siya. Nawala siya, Igsoon, no? Naputol siya. So, ang iyang punto mahitungod sa Iglesia ni Cristo. So, sabto na lang nako to imong pangutana nga ang tanang Iglesia ni Cristo maluwas, no? Nya imong gihuna-huna ang buhat na actually wala na sa buhat ang ilang sentro sa ilang mga bersikulo nga gamiton. Ang sentro sa bersikulo nga ilang gamiton mo ni Mateo 16:18 kay ikaw si Pedro ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia unya ang pangalan sa iglesia igsoon is Roma 16:16 nangamusta ang mga iglesia ni Kristo. So kibali na ang word nga iglesia ni Kristo unya ila ding isukad dayon sa balik go ahead igsoon palihog. Di Pastor kay sa verse na katong ilang gihatag then may nakasulat nga to na Iglesia ni Cristo mao lamang ang maluwas kay mao ang nagtuo kang Kristo. Then kay nagtuok man sila tanan daw na nag-Iglesia ni Cristo mao ra maluwas ang iba na reliyon dili. So natinga ko how come na ang Iglesia ni Cristo ra ang maluwas?
Okay. So, wala mag-ingon diha sa balaang kasulatan nga ang Iglesia ni Cristo ra ang maluwas. Wala tay mabasa diha. Naatay mabasa nga word for word Iglesia ni Cristo sa Roma 16:16. Pero wala mag-ingon nga mauna ang pangalan sa gitukod ni Cristo nga naa sa Mateo 16:18. Kay pag-ingon magudihag pangumustahay kamo mga Iglesia ni Cristo. Kanang word nga Iglesia igsoon. Ibalik nato sa konsepto. Kay kanang wagong word nga church. Bisag moadto ka sa Israel, basta mga Hudiyo lang ang imong kuan sa pangunahuna. Wala. Kuan na siya, strange na sila ang word nga church. Okay? Walay word nga church dito. Ang naay word dito nga church, mga Christian nga naa sa Israel. Okay, for example, Seventh-day Adventist Church, Bataog Church, Catholic Church na. Pero ang Judaism, igsoon, wala na sila magtawag sa ilang gitawag church. Kaya nga ito pagsabot sa church, daghang mga reliyon karon ang ilang pagsabot, kining gitawag na to og kining organisasyon, building, office. So, for example, Iglesia ni Cristo, naanatanan diha ang office, ang building, ang simbahan. So, muna nga pagsabot. Pero sa Biblia, igsoon, ang word nga iglesia, gikan sa Greek word nga ekklesia. Kung imo na siya, compound word na siya igsoon, nga kung imo na siyang bungkagon, ang word nga preposition na siya, nga buot pasabot, out of. Kanang word nga klesia, gikan sa root word nga kalio, which means to call. So, preposition nga out of, o kanang kalio nga tukol, so kung imo na siyang ijuin, adunay konsepto nga to call out of. Meaning to say, mga tinawag. So ang word nga iglesia, dili na mao ang building, dili na mao ang bato, dili na mao ang bangko nga nasulod sa simbahan, kundi ang word nga iglesia nag-refer sa tao. Okay? Individual nga tao. Kay walay building nga mga musta. Kaya ko, din naman nila gamiton sa Roma 16:16. Atong basahon ng Roma 16:16. Naging ho diri. So, sorry lang kay Iglesia ni Cristo ni Manalo ha, kay nagtubag kog pangutana, dili ni intention sa pagpangatake sa inyo ha. Niya, pangumustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaang halok ang tanang mga iglesia ni Cristo. So, naabray building mangumusta. Walay building mga musta. So, buot pasabot sa iglesia, tao. So, wala magtukod si Kristo og building nga ginganlan og iglesia ni Kristo. Ang naa diri gitawag ang tao og kanang word nga tinawag, mao na yung word nga iglesia. Og ang iglesia pwede man gani na asulod sa balay. Kay ang word nga iglesia dili na building. Ang word nga iglesia tao. So therefore, ang iglesia pwede na asulod sa balay. Roma 16:5. Okay? Nag-ingon din ni Roma 16:5. Ingon siya din. Ipakumusta usab ako sa iglesia nga naa magtiguman sa ilang balay. So meaning, kung yung kay iglesia building, lugar ang building isulod sa balay aron magtigum. So pag yung iglesia nga magtiguman sa balay, buot pasabot, tao na siya. Okay? So kung tao na siya, nganong man ang imong ibutang dito sa karatula, 2 minutos na nibilin sa first portion, nganong man ang imong ibutang dito nga, mo ni official nga pangalan. Actually, walay ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 nag-ingon, kay ikaw si Pedro ug niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Wa mag-ingon nga pagatukuron ko ang akong iglesia og nganlan og iglesia ni Kristo. Nga diin kung di ka musulod, dili ka maluwas. Wala na siya igsoon. Okay, follow up igsoon. Okay, nawala na siya? Okay, go, palihog. Follow up. Pastor. Okay, Pastor. Okay na. Okay, kung wa kay follow up, ato na siyang sumpayan, no? So, mo na siya, no? Na usahay ang ilang konsepto mo ni, kay ang iglesia kuno, meaning ang building, meaning ang organisasyon, mao man kuno ang lawas, ug ang ulo, mao si Kristo.
Muna ang ilang gamito ng Epeso, Kapitulo 5, 18 ngatos 25, o ang Colossus Kapitulo 1, versikulo tibo Kapitulo. Masadya. So, muna ang ilang huna-huna, pero dili na siya mao. Ngano man. Kaya ang word na gitawag og mga tinawag nga mga tao sa Dios or Iglesia ni Cristo, kung imo basahon ang Biblia, wa to sila nag-obserbar, nagbalaan sa adlaw Domingo. Ang ilang adlaw nga gibalaan o giobserbahan ag adlaw Sabado. Kung si Kristo mao ang nagtukod sa iglesia or mga tinawag nga mga tao, kung si Kristo usa ka Sabbath keeper o nagbantay sa adlaw ipapahulay o nag-observe sa adlaw ipagpahulay o nabatasan niya pagsulod sa matag Sabado sa adlaw ipagpahulay didto sa sinagoga. So si Kristo di ay Sabbath keeper, wa tay mabasa nga si Kristo Sunday keeper. Now, kung si Kristo mag-ulo sa iglesia, Sabbath keeper, nagbantay sa adlaw ipagpaulay Sabado, unya ang lawas mo ang Domingo, di na bulag. Dapat kung ang ulo, Sabbath keeper o nag-adlag, nag-obserba sa adlaw ipagpaulay ingon nga balaan, ang iyang lawas usab, Sabbath keeper. Boy no, kay nakabsan mata sa atong first portion, ayaw paghawa, mubalik kita karon tuntun. Manang, naray mong tambal. Salamat sa pagatiman sa ako lang ha. Miss. Thank you. Ayaw, kabala ka na. Ang importante, magpaayo lang ka. Og sa atong pagbalik niya din si Navi Yerniak. Og mato pa niya Marty Port sakay Avilis pangutana na. Lel, GGG. So, kay bali, yang giaghat ang atong kuan nga mangutana. Lani Soleta Baruro, mayang hapon Pastor Chris, watching from CDO. Dagan salamat ni mo diya, sister. No? Sitsit Dayaday, Eurovec Valyarta Japay, og adunay upat, no? Niya sila karon. Og Danless Open, watching from Karachi, Pakistan. Hi, Pastor. PG Serino, salamat, sir. Check ko, sir. Rinaldo Omeres, unang Korinto, Kapitulo 6 yata, sir. Mura og nasa gikan, sir, conversation nilang kuan PG. Anyway, wala siya nangutana sa to. Rinaldo Omeres Jr., good PM, Pastor, asked ko, bahin sa disciple nag-preach sa gospel og baptism after. Og kang Apostle Paul mag-preach lang siya pero dili siya mag-baptize. Masib lang bagihapon kung ka Apostle Paul, go. Okay, natay caller, go ahead, igsoon, palihog. Hapon, Pastor. Maing hapon usap. Mangutana lang ko sa mga Pastor dayon sa online na ko malantaw sa tubag. Okay. Alungon lang din ako. Okay, go, palihog. Then sa atong panahon karon Pastor, daghan na kayo ang transgender. Okay. Sorry sa mga naminaw, pero okay lang ba nga ang transgender nga lalaki magpababae din, makikipon siya o lalaki, o ang babae, kontra po sa babae. Okay, dagan salamat na ng imong pangutana, no?
So, ang iyang punto, ang gitawag nato og transgender exon. Actually, wala may word nga transgender sa Biblia. Kaya may magika kanang gitawag nato LGBT, meaning lesbian, okay, bisexual, gay, o transgender. Now, ang nasa Biblia, ang giskutan din bayot og tumboy. Nasa Leviticus Kapitulo 18, atong tanawon Biblia. Okay? 18:22, Leviticus. Nagingon diri. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae kini gitumdumtan sa Dios. So kung ikaw lalaki, muhigda ka sa isig ka lalaki sama sa babae kini gidumtan sa Dios. So dili pwede makig-sex ka sa kapareho nimong gender. Babae, lalaki, gidili na sa unsa sa Biblia. Okay? Dini sa Roma 1:26 o 27, adunay gipahayag ang Biblia diri. 26 o 27. Tungod niini, maong hinungdan, gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga pangibog nga makauulaw. Ang ilang kababayin-an manag-usab sa kagamitan nga tiunay sa ilang pagkababay ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaya. So, babae, nga ka magitaon sa siya nga mahimong lalaki. Og mao man usab nga paagi ang lalaki na nagbiya sa iyang tiunay kalabutan ngadto sa babae og nangaut-ot diha sa ilang pangibog alang sa gusa. Ang mga lalaki, masig ka lalaki, manag-unay sa pagbuhat sa makauulaw. Og na nagkapaagom diha sa ilang kagalingon, balos angay sa ilang pagkadautan. So, gidumtan na siya sa Ginoo. When in fact, igsoon, kung imo tanan ng unang Korinto, Kapitulo 6, naa na siya corresponding judgment nga alang sa Ginoo. Atong basahon. Unang Korinto, Kapitulo 6, New Biday, no? Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa ginharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makahilawason, o mga tigsimba o mga Diyos-Diyos, o manapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo. Diretso na lang day nato dinhi nga makapanunod sa ginharian sa langit. So naadiya ang bayot. Pero, ingani igsoon, kanang lalaki makigunay sa lalaki, babae makigunay sa babae. Mauna, kung dili muundang ang usa ka tao ana nga panag-ipon, wala gyud panalangin sa Ginoo og musangko ngadto sa paghukom. Okay? Pero wala nato gi-close igsoon nga adunay pagkausap ang tao. Dili koy ang usa ka tawo musulti, bayot siya musulti, manglihok siya, bayot siya manglihok, mauna na ang bayot. No. Lahi ang bayot sa Biblia. Lahi ang tumboy sa Biblia. Dili ebidensya nga ikaw, babae ang imong linhukan, nga lalaki ka, nga ang imong tingog babae, nga lalaki ka, natawag na dayog bayot sa Biblia. No, dili. Ang bayot sa Biblia, kanang lalaki, makigdulog sa babae nga sama sa iyang asawa. O tumboy makigdulog sa babae sama sa iyang asawa. So murag ingana makita ni mga usa ka dalumtanan dili nang manglihok na may mga tao nga so taman nga iyang linihukan bayot-bayoton magid siya pero dili na mao ang gisgutan sa Biblia. Ang gisgutan sa Biblia kadtong bayot o tumboy nga makigdulog sa sama niya unya gibuhat nila ang buhat sa usa ka magtiayon. Mao na ang gidumtan sa Biblia. Pero actually sa tanan nga mga kaluyahon igsoon, lisod gibiyan na siya nga kaluyahon. Kay sigarilyo mabiyaan man sa dakong kasayon. Di lang ka makigbarkada og mga bueno naman tay caller to sa bugtuon kay naigo naman nato ang mao nga punto. Ato sa dawaton natong caller. Caller, go ahead palihog. Hello, Pastor. May hapon. May hapon usab nimo diha. Alam ko ipangutan na, Pastor. Babahin na ning Salmo 150. Okay. So, unsa yung pangutana ng Salmo 150 igsoon?
kaning ginagamit mo gano'n sa ban simbahan, Pastor, unsa may maayo nga pag-explain na. Okay. Salamat, Pastor Dan. So, di niya ka mo follow up, ini kuman ako tuwag. Maminaw lang ko sa imong tubag, Pastor. Okay, daghang salamat. Dini sa 150 kaya ako naman ni siyang giabri karon. Kumo ni ang atong gamiton aron ang atong simbahan butangan nato og drums, dili ni siya maom. Okay, usmunggo. Kung mao ni atong gamiton aron butangan natong drums ang atong simbahan, dili ni siya maom. Ngano man ato ni siya nga punto nga basahon. Dahiga ninyo si Jehova, dahiga ang Dios nga sama sa iyang balaang pulianan. Okay? Sama sa balaang pulianan. Wa man yung nga isulod sa balaang pulianan. Okay? Dahiga siya diha sa kalangitan iyang gahom. Dahiga siya tungod sa iyang mga buhat nga gamhanan. Dahiga siya supla sa iyang labaw nga pagkahalandon. Dahiga siya sa adunay huni og trompeta. Dahiga siya nga adunay saltero og alpa. Dahiga siya nga adunay gagmay nga tambor og pagsayaw. Dahiga siya uban ang mga tulunggon, kinaldasan og organo. Dahiga siya uban ang piyang-piyang matunog. Unya laktod ka pagasulti sama ang ilang unahuna. Na drums, na sayaw. So ingani mga pinangga. Nahitabo ba ni sa sulod sa simbahan? Kwaon na to ang kasaysayan sa Old Testament. Ang Old Testament igsoon walay church sama sa atong church karon. Ang naa sa ila igsoon kanang kung sa Greek nga Hebrew nga pinuluan ay gitawag natong Kodesh, Mikdash, meaning to say mga lugar nga mga balaan nga equivalent niya na mao ang sanctuaryo, templo or tabernacle. Sulod sa tabernacle, sanctuaryo, igsoon or temple, pare lamang ang makasulod sa holy place og ang Levita. Unya hataas nga pare lamang ang makasulod dito sa most holy place. So meaning to say, ang naasulod sa sanctuaryo, kung musulod ang makasasala, naara siya diya sa court. Okay? Inigsulod niya sa gitawag og sanctuary, wala pa siya nakasulod dito sa first apartment or second apartment or holy place or most holy place. Naa pa siya sa court. Tabuon siya dito sa pare igsoon, unya ang iyang sala ihunghong niya sa karnero. Take note, wala niya gihunghong sa pare gihunghong sa karnero. Kaya ang karnero nagsimbolo man kang Kristo. So ang iyong sala ihunghong dito sa kang Kristo, dili sa inyong pare. Ani, pagsulod dito igsoon nga patyon ang karnero ag ang dugo dalon dito sulod sa sanctuaryo nga ang makasulod ang pare lamang. Laktod na pagkasulti, walay drums dito. Okay? Walay mga instrument dito. So ang gisgutan din igsoon nga balaang puloy anan nga kiin sama nga diin tuar sila sa gawas, wala sila sa sulod. Na ang pangutana, nganong naa may selebrasyon diri nga naigamay nga sayaw? Ayaw mo pagunahuna og sayaw nga iyanis kalibutanon nga sayaw ha? Okay, i-research ninyo sa internet siya nga sayaw nga klases mga Hudyo, dili ni siya mao. Nganong naama sila gamay nga pagsayaw, nga dili sama sa atong sayaw karon. Ug aduna may mga drums, dili sama sa atong drums karon. Kaya atong drums karon perti daghan na mas mga lingin-lingin, di ba? Nga mo'y pangpukpukon sa mga drummers. Okay? Di na mao. Now, kini siya, dili ni siya part sa kaning worship during hour of worship or divine service. Okay? Kumbaga, dili ni mao ang naa sa sulod sa simbahan. Kung syndicator ka, dili ni mao naa sulod sa simbahan. Tanawa ragod. Kung ibutang nimo ang mga drums diya, wa kay mabasa sa Biblia kay wala sila isama sa atong simbahan karon sa Old Testament. Ang naa sa ila synagogue or sinagoga. Ug ang sinagoga equivalent sa ato na eskwelahan, gathering diha magtuon og Biblia. Pero wala gyapon drums diha nga mabasa dato sa Biblia. Now, nganong naigamay nga saya og drums? Tungod kay ang konteksto niini nga naa sa unahuna ni David, mao ang selebrasyon sa pagdaog nila sa gubat. Kay kaniadto atakihon ang Israel gani, pag mudaog sila, naa sila selebrasyon, mao na sila nga magsayaw sila. Okay, atong basahon ha.
150 man eh. Dito sa 149. Di wala may kapitulo bersikulo kaniadto. Susumpay ni siya sa sulat. Niya, bersikulo 5. Pagpangaliya ang mga balaan sa pagdaog sa himaya. Paawita sila sa kalipay diha sa ilang higdanan. Itugot nga ang hataas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang baba og ang espada nga duruhay sulab sa ilang kamot. Ngano na sila espada silang kamot? Manimbal lugar ta natin espada? Kantik sa ni gubat. Verse 7. Aron sa pagpanimalo sa mga nasod, meaning to say, gubat. Okay? Og mga silot diha ibabaw sa mga katawan aron sa pagpagagapos sa ilang hari sa mga talikala. So nagdaog sila sa gubat. So sa pagdaog nila sa gubat, balikan na itong versikulo 5, pagpalipaya ang balaan sa pagdaog. Sumuni nga sa 150 versikulo 1, na sila'y pagdaig, na sila'y pagsayaw, selebrasyon sa ilang pagdaog. Pero wa ni sulod sa simbahan. Mabita nga tanaw nimo ng mga Independence Day, naay mga parade, naay mga drums, naay mga daw sayaw sa pagdaog pero dili sayaw sa iyas kalibutan. Mauni nga context igsoon. Now, question. Sulod sa inyong simbahan nga manayaw mo diha, unya namoy mga drum diha, nagdaog ba mos gubat? Kinsang gubat ang inyong gidaog? Kung yung kag spiritual nga gubat, nagbiblia nagingon, ang atong pakigubat dili literal nga pakigubat, dili dugo por dugo, dili espada por espada. Kung dili kanang gubat sa espirituhanon. O sa gubat sa espirituhanon, wala magkinahanglan og drums. Wala magkinahanglan og sayaw. Ang gikinahanglan diha mga pag-ampo. Sumuna nga sang Seventh-day Adventist, especially din sa context sa Pilipinas, wala tayong gibutang diha nga drums. Pero wala miyan maghukom ha. Nga kung naamoy drums diha sa inyong pulpito, wala mi naghukom. Kaya dili na mo na trabaho sa paghukom. Iya na sa Ginoo. Igo lang mi nagpaliwanag nga based on context, kung imo basahon ang Salmo 150, wala maghatag lisensya nimo nga magbutang kag drums diha sulod sa inyong pulpito. Wala ni siya maghatag og lisensya. Gani, kung imong tan-awon ang Biblia dinhi igsuon, adunay nasulti dinhi si Amos. Amos kapitulo 5 mantingali na siya, no? Mahitungod sa awit ni David, especially kung imo nang isulod sa simbahan, dili gid siya ingon nga matawag na tuog maayo. Okay? Dirita sa Amos kapitulo 5, kapitulo 6 bersikulo 5. Nga nagaawit sa mga alawiton nga walay hinungdan, dinuyugan sa huni, sa violin, og na nagmugna alang silang kogalingon tulunggon sa musika sama ni David. Di man to sayop igsoon. Pero kung kanang drums o pagsayaw, dalon nimo sulod sa pulpito, mauna na'y sayop. Mauni ang giingon din sa kang Amos, nga iyang gisaway ang mao nga performance dito sa kopya sa kang David sa sayop nga lugar. Minsan pa ang Adventista, wa man may mag-ingon nga, iyasyawa ang drums. Nga kanang amo mga master guide o pathfinder sa panahon sa eskwelahan, magamit man ang drums. Okay? Pero dili sa simba, dili sa pulpito, kung dili may kalabutan sa pathfinder. Kung iya pas kalibutan nga mga pamaagi, maunay mga gitawag na tog Boy Scout. Okay? So, mauni ang gipasabot sa Salmo 150, busa nga to mga higala nga naa sa mga, wata magalag simbahan, pero dias grupos mga Pentecostals, by what authority nga manayaw mo sulod sa simbahan? Basahi ko sa Biblia from Genesis to Revelation, kung naabay sayaw sulod sa simbahan. Kung naabay drums, inubanan og sayaw, sulod sa simbahan, wala na sa Biblia. Ato na siyang kalaruhon, wala na sa Biblia. Bueno, natay caller. Caller, go ahead, palihog. Hello? Go. Hello, mayong hapon, Pastor. May hapon no sabdiya kanimo. Pastor, pangutanan ako ba diya sa Mateo 1 hangtod sa kanang sa wala pa na
di ba nakabutang diya sa Mateo nun, yung butang diya ang amahan, ang anak, kanto sa pagkatao ni Kinisos. Kana sila nga tao, pastor ba? Kinsa may nagbantay anak sila. Kay kung muingong ka nga ang amahan sa ato pa, na tao ang anak, sa ato pa doon ay Ginoo. Daghan man Ginoo igsoon. Kaya ang word nga adunay pwede ma-refer dito sa Lord nga naa siya'y mga sulugoon. Mao na word nga adunay. Ang word nga adunay sad maggamit sa langit nun nga amahan or langit nun nga Dios. So, kanang miyong ka og duha na ang Lord, tama gina siya igsoon, pero wa maging og duha na ang Dios. Lahi man ang word nga Lord o lahi ng word nga Dios. So kung mayroon kag Dios, isa ra ang Dios. Okay? O maunang basahon nato sa Deuteronomy 6:4, mao na siya nga punto igsoon. Pero kung ang imong buot pasabot, si Jesus ug ang amahan, mabasa mas Biblia nga ang amahan, Dios. Galacia Kapitulo 1. O niya, mabasa sa Biblia nga si Kristo, Dios. Hebrewanong Kapitulo 1, versikulo 8. Now, duha ba ang Dios? Isa ra ang Dios, duha ka persona. So sa ato pa, sa pagkausa sa Dios, adunay tulo ka persona nga napadayag diri. Okay? So mo na ibigibasa sa Biblia, mabitaw nga plural ang pagkasulat. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. Buhaton, nato, plural. Ang tao sama sa atong, plural, dagway. Okay? Genesis 1:26, ang Dios miingon. Okay? Ang Dios miingon. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Lisod sad, kung manulunda ang iyang kauban, wa matay mabasa manulunda sa Genesis 1. O ang manulunda, di man nakabalo mo himog tao. So kung ako Dios mangimbitar og lain, nga bubuhat og tao, meaning to say, ang akong giimbitar, kabalo mo buhat og tao. Ang persona sa amahan, ang persona sa anak, kabalo na sila mubuhat. Mao nang duha ka persona, pero usa kapag ka Dios. Follow up, Igson. Sa ato pa, sa wala pa na tao si Ginoong Jesus, pastor, diri sa daang tugon, usara ay Diyos. So wala pa matao si Kristo, meaning wala pa siya magpakatao, diha na siyang daan. Okay? Atong basahon dinhi sa Juan Kapitulo 8. Okay? Versikulo 58. Sa laktod nga pagasulti, ang iyang pagkatao mo'y gianak. Pero ang iyang pagkasiya, diha na siyang daan. Basahon ako, 8:58. Si Jesus miingon kanila, sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, nga sa wala pa si Abraham, mao na ako. So naa na siya daan. Nya, kinsa maning mao na ako. Dinhi sa pagkasulat igsoon sa Griego, ego eimi. Ngo ba plutong na ego eimi. Pero dinhi sa Old Testament, nagpadayag siya sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 4 ngatos 15, nag-ingon siya dinhi. Og ang miingon si Moses sa Dios, ani akaron kung ako makadangat sa anak sa Israel, og magaingon ako kanila, ang Dios sa inyong ginikanan, nagsugo kanako nganhi kaninyo, og kung sila mangutana kanako, kinsa ang iyang ngalan, unsa akong itubag. So si Moses nakikistorya sa Dios, o si Moses nagingon, kung mangutana sila, unsay imong ngalan, unsay akong tubag. Miingon ang Dios sa versikulo 14. Og mitubag ang Dios kang Moises, ako man ang mao ako. Og miingon siya, mao kini ang gigaingon mo sa mga anak sa Israel, ako man ang mao ako. So, I am that I am. Kining word nga I am, the same word sa I am sa akong gibasa sa Juan 8:58. Kay ang Hebrew nga pinulungan niini nagingon, iye, asher, iye. Nga ang equivalent ana, ang I am, the same ikwan nga, the same I am sa gitawag og ego eimi. So,
ang I am nga gisgutan dito nga matod pa ni Jesus Christ nga sa wala pa si Abraham, mauna ako, si Jesus nagpadayag dinhi sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto 15. Follow up, Igsoon. Okay ra. Salamat kayo, Pastor. Daghang salamat usab sa imo nga pagpangutana, no? Kung namo yung mga pangutana, Igsoon, no, tawag lang mo og niya dinhi si Aldrich Mediodia Bailon, amen, o God bless, Pastor. Niya si gitawag na to og Sitsit Dayaday, niya sa dinhi si Navier Niak, ato ni basahon ang gibutang dinhi kang Navi. Ezekiel 3:18-19, Pastor, unsay pasabot kailangan jud nato isulti ang kamatuoran, no? Para dili ta paninglan. 5 minutes ang nabilin para sa atong mag-end ang program na to. So tinuna Igsoon, isulti gid nato aron di ta panilngan sa ilang dugo, no? Kay abi nimo Igsoon, mao man na ang atong katungdanan. Kana siya nga pagapunto ginakutlo gid na ni Apostol Pablo mismo pa sa iyang kapanahunan. Okay? Mo ni ang sulti dinhi sa gitawag nato sa pagsulti ni Apostol Pablo nga matupan niya dinhi atong tanawon kung wala ba ko malimot. Okay? Episo 4 versikulo 25. Tungod niini hukasan ninyo gikan kaninyo ang kabakakan og ang tinuod kinahanglan maoy isulti ninyo sa matag usa ngadto sa iyang silingan. Isulti nimo sa iyang silingan ang kamaturan. Kaya aron dili ta mapaninglan sa Ginoo, mo bitaw nga nabutang gini ang pangutana, Pastor. Unya kung adunay mga relihiyon nga mag-apostasiya gikan sulod sa Seventh-day Adventist, si for example nganlan og kapa, ayaw lang gid mo kalain kay basta offshoot og apostasy, magisgot gid si Pastor Bacalaris ana kay aron dili ta mapaninglan usab, no? Na bueno, niasab dinhi si Clinton Montefalcon, malingaw gyud ko permi sa imong mga tubag, Pastor. Kay maayo kaayo nimo pagka-explain. God bless you, Pastor. May manggug ka maminaw, Sister Brother Clinton Montefalcon, no? Niya si James Sinahon, niya sab dinhi si Yeng Beng, no? Niya sad si Jisa Dugang, maayo jud na ako gikalibgan dati, Pastor. Okay? Niya dinhi si Aldrich Mediodia Bailon, amen. Unya, nasa din si Sitsit Dayaday, ang ato nga gitawag na to og defender sa Seventh-day Adventist. Mato niya, Pastor, mangutana ko, napangutana na nako ni dati, wala lang ko kabantay kung natubag ba nimo ni Pastor. Mahitungod sa Leviticus 27:30-31, murag sa ikapulo ni. Lagi, about sa ikapulo, pwede di ay hulaman unya tubuan lang. Okay, ato basahon ang Leviticus 27:30-31 kung ang imunbot pasabot diya hulaman og patubuan lang. Okay? 27 mubo na gitingali atong panahon ani mga pinangga, no? 27 versikulo 30 ngadto 31. Okay, atong basahon. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang sabinhi sa yuta, mausab ang sabunga sa kahoy, iya ni Jehova. Kini mooy butang nga balaan alang kang Jehova. 31, og kung adunay buot magalukat og jutay sa iyang ikapulo, igadugang niya niini ang ikalima nga bahin. Wa mag-ingon dinhi igsuon nga pwede hulaman unya tubuan lang. Wala maghisgot dinhi ang word nga hulaman. Tingali, dinhi ka nalibog sa word nga magalukat. Nas 31. O kung adunay buot magalukat og jutay sa iyang ikapulo igadugang. Ang word magod aning word nga magalukat igsuon, gikan mo ni sa Hebrew word nga gaol, meaning to say to redeem, no? Meaning to say to buy back. Ingani magod mga pinangga. Okay, 2 minutes ang nabili, no? Murag di ginato ni ma-explain ang tanan o kinatibuk-an ini. Aron dili mahang. Ako lang na siyang sumpayan sa tubag igsoon kay mas maayo man ang atong idetalye ang tubag niya na. Kay dili ta makuan. Ato na lang basahon ang naadiri. Niya din ni Tata Rio Balili. Ay, Doc, mayong hapon imo diha, Doc, no? Sa sanitarium. Si Inday Arlene Baldirama, murag gimingaw ko sa sanitarium ba, kumusta na si Elder Ju Lacuna?
ang akong partner kaniadto sa DXRG sa Lamdag sa Kamaturan. Inday Arlen Balderrama Mahilom, hi, pakibati si Captain Daniel T. Mahilom. Always jud na siya manuod sa iyo, Pastor. God bless po. So, Captain Daniel T. Mahilom, maayong hapon diha kanimo. Niya sabi ni si Ruel Musico Crisostomo, mayong adlaw sa tanan. Niya sabi ni si Marcos Antonio Zam, maayong hapon nimo diha, sir, no? Usa nato kakauban sa PNP nga naana sa ni dapit sa Makabalan. Si Lamurit Juliet sa Kilabon, good day, Pastor. Have a great Thursday afternoon. Niya sabi ni si Brother Rami Hirong, maayong hapon nimo diha, Brother Ram. Cyber missionary Niala Dams, watching from Kuwait. Niasab din si PG Serino, salamat kayo, Pastor. GB Atis, good afternoon, Pastor. Okay, nagsingis na gyud nga time na gyud mga pinangga. Nya dapat untay daghan nato pamasaho din ng mga pangalan. We are very sorry nga dili nato mabasa ang mga pangalan tanan dinhi tungod kay paspas kay ang panahon, no? So, sa ngalan lamang sa amo nga station manager, Sir Jenser Calibod, ug usab sa among station na communication director, si Pastor Hisbon Boscato, apil na ang sa division, Pastor Mamirto Gingging, kini lamang si Pastor Chris Bacalares maingon, siya napakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, maure angay nga mabuhi. God bless sa tanan. Magampot ta. Salamat o Diyos sa imong pagiguban. Dagan salamat sa imong gugmag panalangin. Dagan salamat usab sa imong pakiguban sa matag usa kanamo. Among gikalipay ang gasa sa balang espiritu nga nagpasabot sa matag usa kanamo. Panalangini ang tanan nga mga televiewers. Ang ilang pamilya bisan ba man nga naa sila sa laing nasod, uban sa ilang pamilya maprotektahan. Panalangini usab man nagbalatian. Salamat o Dios sa pagdungog sa pagampo kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Namapot siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.